kapin 3,000 ka mga estudyante sa kolehiyo sa Misamis Occidental nga benepisyaryo sa One Family, One Professional Program ang padayon nga midawat sa cash assistance nga gikan sa provincial government para sa second semester. Aniya ang kumpletong detalye. 15,000 pesos matag estudyante ang gidawat sa kapin 3,000 ka mga grantees sa One Family, One Professional Program kon OPUF sa Misamis Occidental nga gi-release para sa bulan sa January, February ug March sa second semester niadtong March 19, 2024. Ang maong kantidad alang kini sa panginahanglanon sa estudyante sama sa tuition fee, libro ug uban pang panginahanglanon. Nahimo kini nga nagmalampuson tungod sa lig-on nga kolaborasyon sa pangagamhanang probinsyal ug sa mga tagsa-tagsa ka mga local government unit. Ang OFOP namugna ni Governor Henry Waminal para sa mga kabus nga mga pamilya sa probinsya aron masiguro nga adunay bisan usa sa pamilya ang makahuman sa pag-eskwela ug mamahimong professional. Mao kini usa sa pangandoy ni Governor Waminal nga daghan ang mamahimong professional nga misamisnon. Ang OFOP usa sa agianan para sa patas nga makab-ot ang maayong edukasyon o oportunidad ilabi na sa mga estudyante nga gikan sa kabus nga pamilya. Tungod kay nagtuo si Governor Waminal nga kung adunay usa sa miyembro sa pamilya makahuman sa pagtuon, makatabang kini sa pagpaeskwela usab sa uban pang miyembro sa pamilya nga gusto usab nga molampos. Sa ingon, mahawas ang kalisod sa pamilya. Samtang mitambong si Oroquieta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta sa naasoy nga okasyon. Sa iyang mensahe, matud pa nga kining programaha usa kini kay inisyatiba ni Governor Waminal isip tabang sa atong mga kabataan nga dako og tinguha nga makalampos sa pag-eskwela. Hugot nga giawhag ni Mayor Acosta ang mga estudyante nga bugtian nila ang mga maayong programa ni Governor Waminal pinagi sa pagpaningkamot, pagsakripisyo aron molampos sa tinguha nga magmauswagon uban sa pamilya. Kay ang edukasyon maoy usa sa mga pamaagi nga mahaw sa kalisdanan. Tungod kay mauman ang kagustuhan sa gobernador ilabi na sa probinsya nga ang mga katawhan sa Misamis Occidental magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Our governor is just like iba because he is blessed. Mo nang giuli ang tanan sa inyo. Gihatag sa inyo ang tanan. Mo nang ang bukti ko na ito, dili na ito pakyaso. Ang dampo sa ato ang mga lideres para na ito. Ang dampo sa inyo ang magigikanan para ninyo. Ang dampo ninyo isip individual para mahimok ka na malampos. Kaysa katapusan, ang ato ang halagong gobernador sa kanunay kanino na ang misamismo magpuyog manlawon, malambuon o manlawon.